Binignit nga init! Bago pa kayo! Binignit mo na! Perting lamia gyud kay nga binignit akong naluto ba. Balag kulang sa gisagol pero perti pong lamia, perti pong tapisa pod. Barato ra kayo kay tag 10 rang takos. Ha, urot yun ni Ron dayon. Binignit! Ay, lakaw sa tabi, pabugdaw sa taad ko sa tagmol, surusuroy sa ta. Matay, grabe inita naman ni Pilipinas yun. Boss! Boss! Ay! Binignit, boss! Bagong luto. Basta lamia kay sa katanan. Bang! Binignit na? Oh boss, bagong luto ba? Golden binignit. Oh, kuya wagod, golden binignit na o wa lang jud kay pagsagol? Oh, isa po na, boss, pero mo bitaw nagbuhat og akong kaugalingong binignit no. Ah, sa ato pa, imuha ng bersyon na pagkaluto ah. Correct na, boss. Ay. Oh. Ah, Asa ay, man pangtuhog. Ano? Pangtuhog ya. Tagpila pong isa, may tuhog ni? Agis. Ang, Tuhog. isa ka buok. Ay, binuang. Pero di mo ka magmahay. Pero tempong lamia kayo. Mura naman ni fishball hinuon. Ano, gino? Dilo eh. Usa may gibutang nimo nga kuan na ni? Magic sugar. Matay, murag kuan nun punta na. Ikaw ka na, diabetes zone ta na. Dili lagi. Mustang lasa, boss. Perte lamia, boss. Bate. Ha? Ay, bati, boss. Og lasa, tamis ra kayo. Mao gani nang minatamis nga nung ako ano kanang binignit ako. Gali no. Kulang Bate lang. lagi kayo. Kulang lang gatas. Pero okay na kayo siya. Lamia kay tanan. Kadi kong palit. Balik pala mo. Di ko palit. Oh, di ko palit, boss. Bayad be. Masay bayad. Siyempre ning kaon man ka. Bayad ya. Ay binuang tilaw ra man to ko. Wa day practice day. Sama na busing oy, nakatilaw nakao. Nya di ka mo bayad. Paminaw na ko ba ang pamahan na dili ka na saging. Unsa man day? Kini ang imong kuano. Kini imong tukog. Oh, gani pang tuhog no. Pero di ka palit. Dili ko. Sa. Lahi kayo, lahi kayo. Igo Bate man kayo. tilawan bay. Taraw niya sakit ang tiyan no. Dami unta kayo ni. Lami unta gali no. Wala ko na dito. Ay, boss, oy, wa mo kay klaro baligyaan oy. Ay ikaw may klaro ka bate na baligya nimo. Lakaw na dito oy. Sabog na Dire ako. ko unahan. Kailan ni tawhana ni bungbuang siguro to napagbuhok ko. Higa-ugar ang agi. Alas daw layan na niya among tambayanan noy, wa naman sila nanganhibay. Ang lakaw man noon sila sikihor noon, dito naman sila nagpa lami-lami nangan napa sila diri karon. Food trip lagi unta mi busog na pud unta kong tinae. Kibilin man noon ko lang gilamok na noon ko diri. Lo. So nagsuli ng tao bay. Hoy boss! Soy baligyan ni mo Lisa! Oy boss, palit ka. Lami kini ko baligya. Paabot ako dira. Alisa balisa sikiriya mo siglakaw unsa man ang baligya boss? Oh. Lami kini sa tanan. Wala unsa man ni? Mao ni siya golden binignit, boss. Wala diha ka! Pagkulong niya sa kong bandung ako laging pagkauna. Siyempre, boss, ako aning bersyon. Ako pa nakabuhat diri sa tibuok kalibutan. Wow! Kaamaw! Karon mo mo kadung anang binignit nga way sago. Ako aging bersyon no. Sa tanan naghimo, ako ray wa nagbutang og sagol. Pero perteng lamian eh. Unya, tagpila man sad na. Asa boss ang kini? Kanay mong baligya, mapila na, tagpila. Tagjes. Jeez. Oh. Oh, nagkuha no. Sabay putos ni. Subay putos. Buy steak. Nagdala ko steak daan. Binuang man imong style unsa man ni kikyam? Oh, pero Kikyam yarn. sa una mo wala man tay kuha no, wala man tay kutsara di. Steak atong gamiton. Binuang tabla ko mining kao tag street food sa nga fishball. Ang dami na. Pero perteng lamian eh. Oh. Abi oh. Nami, Oh, walang ingon si mga boss. Murag mapakyaw gini mo ni tanan boss ba. Buto naman eh. Ay sabay last kay tong unang tilaw nako, di pa kay ko satisfied nga Oh. lami gyud. Anyway, kaduha. Oh, tulo na imong nakakuha na ha. Ha? Tilawan. Lami Nya. siya. Oh, di ba giingnan di ka? Good kay na ko maligya, boss. Kawan ko nami. Ako pa nakabuhat ana. Lami may. Og makulangan ka sa katamis, napay asukar ro. Uy, nayabaan gamay. Tama na, tama na. Oo. Nya. Ang kuan ba? Ano man? Sa may tudlo ni man eh. Ako ang nulo. Tudluan man aniya. Gamay pa ko mga 3 pa akong edad gitudluan ako niya gluto nga nana binignit nga golden. Mga gabi mga ingredients ani, nganong lami man kayo tamis man kayo. Unsa may gamit mga sukar boss? Asukar, asukar god. Kinong puting asukar ba? Ay white sugar. Oo, katong pang kuan bitaw sa nilabhan sa puti ba kay para mawa ang mansa. Ay, White sugar. kuan yung labhan. Kanang kuan ba pang sagol sa kuan sa nilabhan kay para mawa tong mansa. Super white. Oh, amo na. Super white, mo na, sagol. Super Dito sa boss, dito sa boss. Naman. Doong doong ka, doong doong ka. Lami man gyapon kay na. Lami, super white mong gisagol sa tao, hiluan ko nimo. Pero pag tilaw nimo lami no. Oh, lami, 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 lami na kay pahulay, buha nga ka. Wa di ka mahilo ani, boss. Di may hilo. Nya, wa na pa jud sunrox gamay. Butangan gyud sunrox gamay gyud. No, boss. Ay, sabi? Unsa man? Ay, gluwag. Ah! Boss! Boss! Ikaw na sad! Boss! Abi ka Ako ilaing ko ano, boss. nimo. Wala, boss eh. Karon di ko ka suri-surig balik, boss eh. Ato PC rihta. Boss! Pakyawan ni tanan, boss! Pakyawon, pakyawon. Boss! Tagaigay, tagaigay. Hoy! No, bahala ka na, boss! Pastilan ka hili juga tag modus tawana ka madakpan lagi ka na mo sunod. Bang!